Wala ba isalig ang mga tao nimo? Or ikaw, kay salig sa imong kaugalingon? Kay ako nabantayan ba, kung ikaw, di ka mo salig sa imong kaugalingon, meaning wala ka ni salig or wala ka ni believe in yourself. And the first step man good kung nakay ganahan nga ma-achieve is mo believe ka dapat sa imong kaugalingon. But if nakay doubt, bisan a single doubt, makita na sa imuhang confidence. So confidence is external, believing in yourself is internal. So ako nabantayan, 80 or actually sa mga research, no, 80 to 90% sa imuhang mga gipang worry about nga mga problema nga ma-encounter nimo ba, dili mahitabo. So meaning, ang imuhang kabalakan, wala ra na siya gamit. Now, once you start believing in yourself, mutuo man ta, di ba, nga ang kaning mga ideas nga ato ang nakuha is from God. Dili na niya ihatag nato if tanaw niya nga dili ka ready nga makadeliver. In other words, ang ato ang dapat buhaton is to stop doubting and start doing. Stop fearing and start believing. Kaya para makita sa mga tao, always believe in yourself.